Entry sa South Cotabato nga parol nga gama sa persons deprived of liberty. Midaog sa nationwide parol making contest atul sa Christmas tree lighting sa Malacañang. Ano yung report? Sa kapin 70 ka mga entry gikan sa nagkadaiyang probinsya ug lugar sa Pilipinas. Ang entry sa South Cotabato ang midaog sa nationwide parol making contest nga mao ang isang between isang mithiin parol making contest atul sa Christmas tree lighting sa Malacañang niadtong Sabado. Ang matag entry nagpakita sa unique nga mga tribo ug kultura sa nagkadaiyang lugar sa nasod. The grand winner for the first Isang Between, Isang Mithiin Nationwide Parol Making Competition mula po sa probinsya ng South Cotabato. Ginama sa mga persons deprived of liberty o PDL sa South Cotabato ang maong parol. Misimbolo sa Blaan tribe ang beadwork niini. Samtang tibuli inspired sab ang textile weaving sa maong parol nga gitawag nga Dream Weavers Parol. Matud sa BJMP Coronadal City, gikan sa kanhi PDL ang concept sa maong entry ug nahimong kabahin sab ang pipila ka mga PDL nila sa pagkamugna sa maong parol. Minsay sab kuno niini ang panaghiusa karong Kapaskuhan. Taliwala sa nasinating unos sa kinabuhi. Busa proud gayod ang buhatan sa BJMP sa maong kadaugan. Na nakilala ang South Cotabato hindi lamang sa mga iba't ibang aspect, kundi sa paggawa rin ng parol at pagkita kung ano ang identity ng South Cotabato as a province dito sa island of Mindanao. Ako si Jess, Tony Humamil, para sa One Mindanao.